Mga unta gigutom jud ko gikan ko og grocery. Gigutom kaayo ko. Mga unta lami kay kog sudan oh. Lami kay magkinamot wala ko pakialam. Kay magkinamot jud ko. Akong sudan talong dili ko arte ha. Ako nabuhi ko og pinobre. Kay pobre ko, nagikan ko sa kapobrehon. Ing-ani lang jud ko kay pero pobre ko. Kaon ko kinamot. Bisan pag nasa irik diri magkinamot jud ko kaon. Kay ma-feel na ko ang kanon. Gutom ay. Ngaon ta day. May kaya kong sudan. Kung sudan oh. Talong na siya nga akong gibake. May kaayo. Nya parisan dahil ako kani tubig. Tubig may sulod ani akong garapon. Pinubre. Sa picture na ninyo nindot kay ko tang-aon pero sus. Pinubre kay ko. Dili ko arte. Ako, dili po ko nag-diet. Kaya malipong man ko po kaugtanon. Di man ko pwede anang pan. Anong pagkaon nila Eric, di man ko pwede anak. Kaya malipong ko anak. Ako man ganing pan, isawsam, gaya na ko sa kape. Kaya dili ko anong mga palaman-palaman nila, uy. Kaya kabuhiun man ko anak, uy. Pag-isang dan ako na yung saging. Busog na ko. Magbuhat ko juice na ko nga green. Ito'y makahilo sa akong tiyan. Kanang mga dagko na to nga tiyan, kanang burot. Kanang bang manubra na ba, mangapaw na, di na pwede magtak-in. Pwede to siya inumon. Tiyaga lang jud ka, dili lang jud ka magtamad-tamad. Kaya ako, kaan man dyan ko kanon. Wala man ko nag-diet. Ang anig gini akong lawas, diba? Siguro. Pero, dili po ko patakag kaon. Sa mga tamis, di ko anak. Kanon dyan ko. So, mga nanay, mga mami, di ba lami kay kaon kanon, lisod kay mag-diet? Kaon dyan kanon. Pero, ayun ang sima-sima. Kanang may mga snack. Kaon jud og kanon may pag itudo nimo kanon nya human ka isara. Dili jud ka magutman. Dili po ka motambok.